Mabungahong kahaponon mga igsoon. Ang akong pag-ampo kanunay nga naamos mayong panglawas, mayong kahimtang ug duol mo sa Ginoo. Uhaw kanunay sa iyang presensya. Nining kahaponon igsoon ako'y gamayng pagdasig ninyo. Dili sa ako mag-live kay medyo paggaw-pagaw po kay gabi nag-crusade and concert niya. Na ako'y gi-share gamay and then before ato prior ato igsoon simba baya pod gapon niya. Maulagi ka ng akong tingog ba medyo gipagaw na sad ko so karon na ako'y mubo nga pagdasig ninyo. So akong i-share ninyo igsoon usa ka verse nga ako ni siyang i-expound no. Usa ka reminder or pagpahinumdum kanato mga igsoon nga mga nangalagad sa Ginoo, mga followers ni Jesus. So niingon diri igsoon nga Matthew 7:21. Nganong ganahan ako ni siya i-share tungod kay nowadays, daghan kayo nagsigig ingon nga. Aning sunod man ko sa Ginoo. Nangalagad man ko ni Kristo, kaila ko ni Kristo. Ayaw ko walihin ninyo, kay awahira mo nako. Kabata pa ninyo maguliwali mo, kinsa raman mo. Naniguang nako. Diba na uban nga na. Now, akong gusto i-share igsoon or atong iskutan ining kapunon kung unsa magitimaan or ilhanan nga tinud-anay ang nisunod ni Kristo. Or unsa man gyud ang angay natong buhaton kung mosunod ta ni Kristo. Amen. So Mateo 7:21, si Jesus mismo ning ingon igsoon. Ingon siya. Mateo kapitulo 7 bersikulo 21. Dili tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuas sa langit. So, gi-remind ta ni Jesus igsoon nga. Ningon siya, dili tanan magtawag ka na ko Ginoo. So, in other words, ang gusto ipaabot ni Jesus igsoon sa Ginoo is libre ang mutawag og Ginoo. Bisan kinsa pwede mo tawag og Kristo, pwede mo tawag og Ginoo. In other words, pwede tanan mo ampo, mo sangpit, mo dangop sa Ginoo. Apan igsoon ang iyang tubagon lamang kadtong nagtuman sa kabubuton sa atong amahang langit nun. Or apan ang kandidato lamang nga makapuyo sa iyang giandam nga langit igsoon. Nga mao ang kinabuhing walay katapusan, ang kalipay nga walay katapusan kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahang langit nun. Kay karon man gud igsoon, bisan asa kang dapita, nya makita kag tao imong pangutan-on, kaila ka Ginoo? Kaila kayo sagar majority. Kaila sila Ginoo. Kay balo sila kinsa tong nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Yes, si Jesus na. Kinsa may imong Ginoo si Jesus. Way lain akong Ginoo, di ba? No. Ya madto kag langit. Oh, madto og langit. Pero mao lagi igsuningon ang balaang kasulatan. Bisan pagkaila na ta ni Kristo, kay balo na ta nga siya ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Kay balo na ta nga siya ang tinuod nga Ginoo, pero kung kutob ra ka kay balo, kutob ra ta ning tuo niya. Pero wala taming sunod, dili ta makapuyo sa iyang giandam nga langit. Dili ta makasulod sa gingharian sa langit. Tan-awa lang niyo, ingon siya. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman, ay word nga nagtuman. Ang kandidato ray sa langit igsoon kadto lang nagtuman or nagsunod sa kabubuton sa atong amahang langit nun. Bisan pagkapila ta mo sangpit o Ginoo, kapila ta nagtuo sa Ginoo kada adlaw, kada minuto, magsigit simba kada segundo. Kung puro ta ingana igsoon, pero ang atong binuhatan, ang aksyon nga atong gipakita igsoon, wala taming sunod sa atong amahang langit nun. So kuwahi sa balaod sa Dios igsoon. Wala gyapon no. Dili na garantiya nga atong pagtawag, pagsangpit sa Ginoo. Ang atong pagsimba dili garantiya na mong malangit ta. Kay ang gitan-aw sa Ginoo, ang atoang binuhatan, ang atong pagkinabuhi kung tinuod bagid ta nganing sunod sa sugo sa balaod sa atong amahang langit nun. Amen. So mao na gitan-aw sa Ginoo, mao na giingon ang balaang kasulatan usab nga kung tinuod kamo nahigugma kanako, ingon si Jesus, inyong tumanon ang akong sugo, ang akong mga sugo. So ingani igsoon, no? As what I have said, igsoon libre ang mutawag og Ginoo. Libre ang musangpit o Ginoo, pero dili tanan makasaka sa gingharian sa langit. Kinsa man di ay brad, kadto lamang nagsubay, nagsunod sa kabubuton sa atong amahang langit nun.
Sama sa akong gingon igsoon, dili garantiya ng sigig simba. Sige kag simba, praise God. But how about inigawas nimo simbahan? Imo bang gikinabuhi ang wali, or imo bang gisunod or nagsubay baka sa kabubuton sa Ginoo? Usahay manggod igsoon, sige tag simba murag makadisave tas uban bitaw grabe Dios no. Dili basihan igsoon nga og magsimba ka Dios no na kano. Daghang tigsimba pero relihiyoso ra na. Ug akong balikon unsa ng relihiyoso, more on religion, gipakadat-an ng relihiyon. Pero wa makita si Kristo silang kinabuhi. Ang gipangita sa Ginoo, sige kag simba ang imong binuhatan, Dios nun jud ka. In other words, makita si Kristo sa imong binuhatan, sa imong batasan, sa imong kinaiya, sa imong pagkinabuhi igsoon. Panalangin ka, maayong ehemplo ka sa tanang tao nga nasa imong palibot, mabless sa imong kinabuhi. It means mga igsoon nga nagsubay ka, nagtuman ka sa kabubuton sa tong Amahan nga nasa langit. No? Kay dili enough ng Lord, yes. Free man tatanan mo sangpit o Ginoo. No? Kitang tanan pwede ta moingon nga Ginoo mo tawag o Ginoo mo ni ingos Jesus. Pwede mo tawag na ko Ginoo pero mao lang ni timan-in ninyo. Dili ang tanan. Dili ang tanan magtawag ka na ko Ginoo sigurado na nga makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagsubay sa sugo sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Ug unsa may kabubuton sa Ginoo? Way laing kabubuton sa Ginoo igsoon aside nga mga lagad ta niya. Ang kabubuton sa Ginoo igsoon is mubiya gid ta sa kangit-ngit. No? Kay baw na kas kamatuoran, maglakaw kas kamatuoran. Maglakaw kas kahayag, dili kay ang imong usa ka tuo nga tiil sa kahayag, imong wala nga tiil nas kangit-ngit. Mao na mga bakang nga Kristohanon. Ang gusto sa Ginoo nga kung tinuod ka nga nagsubay sa kabubuton sa atong Amahang langit nun, totally fully mubiya tas kangit-ngit igsoon, maglakaw ta sa kahayag. Amen. Kay mauna ang kandidato nga makapuyo sa giandam niya nga langit. Nga naa dito ang kalipay nga walay katapusan kanang nisunod ra, ning sunod sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. So again, dili day garantiya. Grabe buutan sila tama kay sigig sangpit o Ginoo. Sige nagsimba. Buntag udto hapon, kada adlaw na sigig simba mo sa iyo na. Sayo kay na siya musimba. Praise God, hallelujah. Kay sayo ka musimba. Pangutana, kumusta ang imong pagkinabuhi? Ning sunod baka o nagsubay baka sa gusto kabubuton sa Ginoo? Kay kung wa kaming subay igsoon, sayang nga tong pagsangpit sa Ginoo. Amen. Maigo ta sa gingon ni Kristo nga dili ang tanan magtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Kung dili kadto lamang nagsubay nagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga nasa langit. Now, akong challenge is this, atong kagalingon, atong examine igsoon, kumusta atong pagkinabuhi karon nga nakailata ni Kristo, ning claim ta nga ning sunod ni Kristo? Kumusta atong pagkinabuhi igsoon? Sigurado ba ta nga adto ta punta atong destinasyon sa langit? No, kay ang gingon ra ba diri, ang kandidato sa langit igsoon kadtong nagsubay, nagsunod sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. Kay ako kung nakita karon igsoon nga aside nga daghan kay nagsigdebate, mao ni kami sakto kamo sakto, sige tanaw na to kay dili naman sa baba na. Ako na nigabalik-balik sa korte bitaw, dili man mudaog ng baba ra na ebidensya. Ang ebidensya nga genuine lig-on mo ay mudaog sa korte. The same as sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang epektibo nga ebidensya igsoon nga kandidato ta sa langit sa giandam sa Ginoo nga nadiha ang kinabuhing walay katapusan, ang kalipay nga walay katapusan kadto lamang nagsunod nagsubay sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. Dili na namang sangpit sig basag Biblia, nagbasag Biblia, nagtuon sa Biblia kay igo ra pang debate, nagtuon sa Biblia pero kutob ra utok ug baba, maayo mo saysay, maayo mo wali, pero ang pagkinabuhi hiwi. Once hiwi na ang imong pagkinabuhi, it means wala ka nagsubay sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. Basin maigo ta ni mahita ning giingon ni Jesus nga dili tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. So in other words, dili tanan nang nagtuo ni Kristo, nangalagad kunuhay ni Kristo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang makita sa iyang binuhatan nga nagsubay gyud siya, nagsunod gyud siya sa kabubuton sa atong Amahan nga naa sa langit. Usa ka gamayng pagpahinumdum kanato nining mabungahon nga kahaponon. Keep safe everyone sa kanunay, ampo
amping og abante. To God be all the glory. God bless.